You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Welcome to another episode of Sugilanon. Ako si Kringkay o katapad rin nga si Darling. Hello, Darling. Mo kini atong episode nga Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. Kani ato ang story karong adlaw gikuha nato sa Reddit. Mao na pag-join mo sa ato ang Dili Ni Advice group sa Facebook para kamo na ang amuang i-feature. Okay ba sige, Dili sa gusto mo Sugilanon. mag-send sa mga og stories as an anonymous person, 'di ba? Mm. So, okay na po na siya. Mo nang na-group kay, pwede man gud ka mag-post as anonymous. Oh. Gamay pa man gud ang mga members, so murag maulaw pa na sila ba na mag-post bisan pag anonymous. So padaghanon sa nato kay aron dili na nato mailhan kung No kinsa pressure. siya. No pressure. You can or cannot kuan. You don't have to. Oo. Oh, Sigo. Unsa man ato ang story karong adlaw? Mo gani, ikaw ba sa Ang title, Gibisaya na nako. gani no, ana gani ka. Gitranslate di ay ni This nato. was a Tagalog English post. Gitranslate na mo to Bisaya because we wanna embrace the Bisaya language completely. I mean naatay mga listeners nga kasabot Bisaya basin dili kasabot og Tagalog ba? Oo niya. Basig na po mi listeners na their top reason, not the only reason, but their top reason for listening to us kay basig kring kay to learn Bisaya. Niya mag-read tag Tagalog. Murag tala. Oh, nya madoble na ilahang learning, mas stress sila. Mas stress sila. Sunod na lang ta. Uy, mana. Sunod na lang ta basa og Tagalog kung mo request mo na, Ling, kabalo na gibig Bisaya, expert na gyud kay mi. Basahi po mig Tagalog para tulo na among language. O sige, pero sa karon kay dili pas nakabalo kayo og Bisaya. Basin, oo. Oo. Pareha ni Steven, 60% lang ang iyang masabtan. Ah, kalo. Pero nakatawa daw gyapon siya maski 60% lang. Ma-concern pud ta. Ma-concern ta. O sige, basa. Sige, basahon na to. Ang title, nakadiscover ko nga ako di ay ang kabit. So, gidulaan ako, iyang igsuon. Mo ba? Oh, di ay ba? Ang gubot. Chapter 1. Chapter 1. Sulod sa duha ka tuig, nag-date mi aning lakiha nga 30 anyos. Unya karon ra ko nakabalo nga ako ra di ay ang other girl. Mao ba? So, out of anger, gidula-dulaan ako iyang igsuon. Mao ba? Na ako'y comment. Mm. Lain na aning bayhana. Mangdamay man siya civilian. Oh, mangdamay og civilian. Pero in fairness sa iya ha, just read the story further kay Ay, dili. mo ba? Oo, dili man pud siya ang nag-approach. Ay, sige, tanan sige, na to. sige. Ang istorya. Oo. Ako, 24 years old. Mm. Nakig-date niya sulod sa halos 2 ka tuig. Niya, meaning the 30-year-old guy. Oo. Pirmi siya busy. So, nisalig rapod ko nga tinuod yung rason. Ay, mao ba? Sweet man siya. Oo. I-date ko niya kung walay trabaho. Muhatod sundo kung na siya'y oras. Nagastorya mi adlaw-adlaw. Ako pang gi-check iyang social media. Limpyo! Nitanaw ko sa duha niya ka phone. Ay, duha ang phone? Samtang natulog siya. Limpyo gihapon. Oh, wow! Wala ka no? Limpyo po social media sa iyang pamilya. As in, walay red flag. Feeling na ko, legit ang tanan. Pero, one day, iyang igsuon, 24 pod. So, edad sila. Nag-message na ko. He actually has an issue with his brother. They sorta hated each other. Wala kabalo among pamilya nga kami and vice versa. Ay, dili kabalo iyang pamilya nga uyab sila sa 30 years old. Oo, naglibog ko dating o uyab, naglibog na gyud ko. Sige next. Ay, Padayon. ano? Padayon. Ni-reply ko kay I perceived it as friendly lang tong message. Oh, gi-replyan niya ang 24 years old nga lalaki. Ang manghod. Ang manghod. After pila ka chat, iyang igsuon niingon nga siya na lang kuno ang single sa ilang pamilya. Ha? So I was really surprised kay dili pa man kami officially sa lalaki. Mo na iyang gingon kring.
Libog siya. Libog jud na masking gikan sa Tagalog, libog jud tong source ani. Oh, ang among gi-translate ni sa co-pilot na libog mi. So gi-check na mo ang source. Libog gihapon ang Libog source. yun ang source. Libog yun ang source, guys. Oo. That's when I found out na naa na Diay siya gipa ila sa iyang family as GF. Mao ba? So kadali lang. Basically, he's cheating on me and sa GF niya. I'm sorry, I didn't know na naa Diay siya GF. Okay, break it down. So, dating sila ha. Duha ka tuig. Oo. Pero dili sila. Mao ba? Wala gipa ila sa parents. Oo. Sa Each other side. Oo. Both of their parents or both of their families do not know each other. Oo. So, they're dating, they're having a situationship na walay label, no parents involved. Aha. So, moto natingala siya nga pag-chat na karon sa manghod, ana siya, ako nalay single ba? Sa ato pa, dili di ay single iyang So, kuya. dili single iyahang kuya? Kay ngano, wa pa man gipaila-ila, wa man kabalo. Oh, Ang pamilya. ang pamilya. Oo. Pero nganong dili single iyang kuya. Nanong dili single yang kuya nga, wa pa man ko, gipaila-ila ngadto sa pamilya. Oo. Moto nalibog siya, nakuratan siya. Oo. Dira ko nakasabot. Naa na di ay siya giila-ila nga official GF. Mao ba? Oh, okay. So double timer siya, gipasakitan mi duwa. Wala ko kabalo nga ako di ay ang third party. Grabe. Nasuko jud ko. Na-hurt ko nga gigamit ra ko niya. So akong gibuhat, gipatulan ako yang igsuon. Okay, guys, commendable kay si co-pilot. Siya nag-translate ani with the casual tone and the essence of the message of the story captured. Na ay emotions. Oo. Na-feel na ko ang emotions. Oo. Nagi siya grabe. Gani no. Sa akong gibuha na siya. So akong na siya mga ana na mga. Oo. Na ako'y edits dire Oo. dito sa confusion part. Pero diri wala na gyud kring gisagdan na gyud ako na siya diha. No? Bright si co-pilot. Oo. Niya. Wala pa na ko gi-expect nga mahibaw-an dayon niya. Pero naabot ra jud. Nasuko siya sobra. Samot na kay grabe siya ka-possessive sa una. Kabalo ko nga grabe na ako naapakan niyang pride. So unsaon na ko karon? Kabalo ko sayop nga gidulaan na ako iyang igsuon. Pero I really just wanted him to feel how bad he made me feel. Ang twist, ang igsuon niya kay known pod nga player. So dili pod ko guilty nga akong gigamit siya. End of story. Guys, wala dyan ni siya pulos na story. Guys, Wala siya pulos. kini yung bayanan ni. Wala pulos lagi nga story ay. Wala siya pulos, guys. Magbasa na lang taog comments. Si Even. Aday lang, ato ang i-share ko kung sa ato ang advice. Dili advice aning bayanan. Ako, dili ko ganahan sa iya. You don't correct a mistake by making another mistake. O gani. That's what I'm saying. Oo. So, kabalo naman di ka nga kabit ka. You just have to, kanang cut Distance all. yourself. Yeah, cut all communication. Kay, like, what good would it do kung magkuan ka? Kung uyabunin mo yung manghod? Like, what's the positive outcome when you do that? Ay, kuan ka na gipasakitan niya. Relief? Which is effective. Relief? Dili, gipasakitan niya ang iyahang 2-year situationship. O nasakitan kayod. Effective. Ako pangutan na po. Naman tayo, na babae nga ganahan na po na nga 2 years no label. But for me personally, kadarling ni nga opinion guys ha, dili ni inyong opinion. Kay darling ni nga opinion. Okay. Dili ko ganahan ang mag-date tag 2 years. Pero wala gyud tay label. Like, where's my security? Where's my assurance? 'Di ba? Ako pa naman ang type of person na ganahan ko anang naay words of affirmation ba, like or kanang proud good ang imuhang partner sa imuha na ipaila-ila ka sa friends, sa family, sa social media. Ay mo pag hypocrite, ganahan pod mo ana. Gani no. Oo. Na exception, di mo ko ganahan na ikaw, di mo ko ganahan. Exception ka. Exception ka. Pero ako ganahan ko ana. Kay ganahan ko ana. So,
gitolerate man niyang situation, Kring. 2 years sila 2 nag-date. years good. 2 years sila nag-date. Nga wala man lang kagilabel as girlfriend yun. Something's wrong with you. Basig okay ra pud niya. Okay ra pud niya kay okay ra man pud siguro niya kay 2 years good niyang gitolerate. Pero natingala lang siya nga abi niya exclusive sila nga situationship na aday lain. Dito siya nasakitan. Siya man ang lain. Siya ang lain because siya ang laing girl. Siya ang the other girl. Ay, uno. Tama di ay. Oo. So, siya ang other girl. Oo. Muna, ang ako ang comment sa iya is, ang akong dili advice sa iya is, kanang nganong buhaton pa man nimo ang usap pa ka mali para makorek kuno nimo ang ihang mali. Dili man ay nga na. It doesn't work that way. Wala, gusto lang lagi na pasakitan ang Gusto lang siya, 30-year-old. I would be your karma. Ana ba? Yan, nasakitan good ang 30 years old. Effective ang iyang gibuhat. So, you do you. You do you. But, I mean, ang akong advice kay bala ka. Pagaman. Comments. Ana si Even Blacksmith. Naguluhan ako. Ay, Tagalog siya. Ay, Tagalog siya. Naguluhan daw siya. Nalibog daw siya. Naguluhan ako. Nalibog ko. 2 years mo nag-date. Bisaya na ko ha. 2 years mo nag-date. Unya, dili pa ka mo sa guy. Unya, nakita na nimo iyang phones while he was sleeping. Tapos gusto nimo mo revenge by entertaining his brother. Tapos, karon nahadlok ka. Naman. Kung gipatulan nimo ang iyang igsuon nga lalaki, edi, mura na po kag, ikaw rin po dihado, di ba? Tama po, no? Ang igsuon ang nadaog. Nga no? Kay, nakalamang na noon siya sa iyang igsuon nga lalaki. Ay, kay hate man din nilang each other. Yes. Ay, I scored. Maayo pa, imo na lang untang gisultian ang tinuod dito sa iyang girlfriend. Gisultian ni mong tinuod ba ang girlfriend? Mo na lang tato ang imong gi-effort. Tapos, biyaan ni mo ang imuhang ang mag-igsuon. Ayaw pasag di nga maguba ang imong sarili tungod sa ilahang duha. Tagalog to guys ha. Ako ang gi-translate. In real time. Real time co-pilot is me. It me. Oo. Tama ang gi-comment ni Even. Agree ko sa yung gi-comment. Oo, tama. Kung ang iyahang gi-effortan na lang di ay ang katong other girl nga, luoy man sab. Oo. Ihang soryahan. Girl, you Better work. Girl, kuan ka, na 2-time ka. And guess who's the other girl? Guess who? Ay, guess who? Wala na ba, hilom na ba siya, Kring? Ay, wagi ka po na siya, uy. Hindi, naami game. Nakoy game, no? Nakoy game niya. Naay player dito, yung pangalan, guess who? Guys, I can talk about this, ha? This is not mocking or making fun of people with cleft, no? I'm just sharing with you. Naay player sa game, ang pangalan niya Guess Who. And then yung profile pic is kanang bungi nga lalaki. He is cosplaying a bungi person pero malay na to bungi gid ito in real life. Wala man gyud nangutanan niya kung tinuod ba siya nga bungi in real life. Pero ang iyang chat ginabungi po niya mo na ang katawan ng diha. Okay. Pwede ra gud ang chat itarong, di ba? Pwede man natarungan ng chat pero siya kay bungi ang chat. Okay, mo na siya ng morning ang iyang spelling sa good morning kay NGOOD. Good morning guys. Ang guys kay NGUYS. Let's eat breakfast. Ang breakfast niya kay MRE. Ano niya yung spelling niya? My ulam is pork and mince. Wala siya. So, makatawa mi tanan sa chat kay kuan ba ka nang, pwede na good siya tarungon. Pero ang spelling, thoughtful kaayo. But this is not making fun of the general. That person is making fun of. That person. You are stating a facts of what this person is doing. And not to mention, akong anak is one of them. Pero, as a concerned parent, gipaupirhan dayon ako akong anak. Baby pa lang. 1-year-old pa lang. Gitahi na lang yung diretsyo. Kumbaga si ate ba kay he can say the N-word because he's
friends with a black person. Yang ginabuhat ba? White gotta be White gotta be black. Anong moment yun ng example? So, I can talk about this because my son is one of them, but I'm not making fun of my son. I'm making fun of the spelling na ginabuhat niya sa chat. making fun of this person. Oh, that Oh, person yes, is who? the one that's making fun Oo. of cleft people. Yes. Pero we don't actually know We if don't he's know. one of them. Oo. So, kung tinuod, Nga, he's then- one of them he can make fun all he wants. because he's making fun of himself. Oh, tama ko na. Oo. Correct. Oo. Ana gani ko, you could be ni chat kasi pwede kang maging stand-up comedian. Ana ko sa iya ha. Kay kataonan kay siya mga Impromptu ang iyang mga jokes. Oo. Wala lang ni adto lang ta sa guess who. Kaningon mo ko, guess who is the other girl? Gani, no? Umuta na pag yung guess who niya, ikaw na yung nagstorya nga. Ikaw man ang other girl. Naaman ko na joke ana sa una. Ano naman? Ay, na-joke ana sa una eh. Ang sa gani. Usa ka tao. Mm. Gitabunan niya ang mata. Mm. Di ba mo ana man ka guess who? Oo. Tabunan niya ang mata sa iyang gibinuangan. Oo. Pero ang spelling man kay guess who? Tubag puto ang gitabunan niyang mata. Sa guess who ikaw ra may bungi diri sa tuwa. Oo, gani no. O gani. Mo na ang one. Pero napo ko laing joke ana. Sa ba? Naisip lang ako pag ingon nimo patabo ng mata niya. Guess who? Niya bahok man kay siya. Bahok ilok. Ito na, ano may laing bahok ilok kung kailaw. Ikaw ni Kwan, no? Okay. Wala siya, no? Wala lang. Oh, natay comment diri from Living Still. Ano siya, girl, it would be so much better if you just walked away peacefully and just concentrated on improving yourself. Mao man. Kaysa anang mag-revenge. Mao man, tinuod ka na. Oh, muna ang gingon ni Living Still. Ngano mag-revenge pa man. Pete jud kaayo ni bayhan na. Ay kana ano siya ba? Unsa tawag ni? Revengeful? Vengeful. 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 Oh, vengeful spirit siya. Oh, pwede po. Petty po siya. Masig petty siya. Napay comment rin si Ordinary Cap. Ano siya? Just remember, when you play stupid games, you win stupid prizes. Bitaw, usay imong nadaugan, girl. Nasakitan ang 30 years old. Nagay ko petty siya. She wants to feel na nasakitan, so go. Buhaton ako na. Diba? Morgana, no? Bitaw. Nakoy curiosity ba? Oh. Di ba niya na siya sa story nga? Gi-check doon yung socials. Legit. Gani. Clear na clear. Oh. Gi-check niya yung phone. Clear na clear. Giunsa kuya? Kinsa to? Ang tubag lang gida, the only answer I can think of is upat ang cellphone. Kay duha man. Duha ang gi-check niya nga limpyo. So, naapay other two para sa other girlfriend. Oh. Para, kutay, manglakaw ko. Nakoy lakaw ron sa ako ang kaning nga girlfriend. Kani si girlfriend number 2. Oo. Wato ko, ay, kaning duha nga cellphone akong dalon. Dili ning main na duha. So, lahi po na yung Facebook profile. Oo, pwede. Pwede na nga lahi ang Facebook profile. Napod siya other set of friends. Kamu mga friend ako nga na yung mga duplicate profile. Ay, ipang-check ko na tanan. Kaya mga ako ang pagtuo, ang kanang mga duplicate profile, utangan. ay mao ba? Akong pagtuwa ng mga naidagang utang locked profile. Ano mga utangan, Kring? Pwede po, kay parehas man nga naay ginataguan. Pero kanang duplicate profile, utangan din na. Baliktad pa dyan ang pangalan, no? Esberebep. Mga yan na. Kay, para dili ma-search. Dili ma-search. Kailis-ilis og pangalan niya. Dili naman kakailis-ilis og pangalan, no? Karon sa Facebook. Dili na di ay? Makailis kag pangalan siguro, pero naay limit. Or mga yung legitimacy? Oo, like mga yung basin. ID? Basin. Bitaw no. Side story or bonus. Nanapon may bonus story ha? Wala, swerte kayo. Swerte kayo ang listeners na yung bonus story. Nakatesting nami nga gi-contact mi og kanang tigsingil gud og utang. Collector's agency or whatever. Collector og utang kay naay kuno kapareha nga name ang akong husband. Dili kapareha name pero siya jud ang gipasangilan na ni utang. Ay,
Siya dyan ang gipasanginlan. Niya, ginaharas na mi. Everyday mi tawagan niya. Ako, di ako papildi, no. Oh. Mutawag po ko. Ay, kasuhan niya. Masin, dili, God. Kasuhan na. Basta away-away niya. Di ba ikaw si ano, kabalo na mi sa kinsa na utang. Dili to, baligi pasanginlan mi nga kami. Kami ay akong bana daw ang naiutang. Pero ang actually naiutang, ang pinsan di ay niya. Ay, dili, di ay mo ka na murag, Dili mi ko unsa na whatever unsa tawagan na co-signing or whatever. Oo, unsa tawagan na gani nakalimot naman ko dugay na ko nag-utang na yung mga kulangot. Basta abi na ako pero napasangilan nga siya to. Imong bana to ang nangutang. Oo. Okay. Mo to ang gibuhat sa kong bana kay I would just say this no kay obvious manggod kay ang reason. Parehas manggod sila og middle name and last name. Kay pinsan sila. Gani pinsan man. Pinsan sila. Yeah, ang ila pa yung first name is same letter N. Nathaniel Blanc ba siya no. Ang ihang pinsan is N pod. So ang halos wala joy difference ilang name except sa spelling na lang sa first name. Unya medyo hawig pa jud sila. Ay patay. Kay pinsan gani no. Unsaon gani? Kusog ilang jeans. Oo. So, motong naitabo, ang giharas si Nathaniel Blanc. Ay, kaluoy. Oo, ang giharas si Nathaniel Blanc. So, ang gibuhat ni Nathaniel Blanc, ginatawagan niya tong pinsan niya, nga motong na ay utang, niya, gitawagan ang parents ato para masettle na. Kay kami man ang ginaperisyo. Gani. Niya, dili mi co-signees ato nga loan or whatever. Wala mi nag-agree nga yung ato. Basta na, na-try na naman na ing ana di ay. Pwede na siya may tabo sa inyo ha. Just be careful. Cause, kanagawang sa mga movie screen ka na yung mga mob. Ay, dili mob. Kanagawang mga Italian mob na kanamo ato sa imong business, mga 20%. Mamugos, tutok og baril. Ing anak maningil kring. Ay, bago ra ko nagtawag Big Lebowski. Gisulong gid siya sa iyahang balay niya. Giihian niyang rug kay, where's the money? Anak gani. Di ba, nakatry naman dyan mong utang sa bank, no? Professional kayo maningil, di ba? Email. We would like to remind you of your payment of di ba? Gentle. Formal ang mga messages. Pero kato nga particular person nga attorney kuno siya, pero lain siya mo storya kring. Sa ha. Kanang ang iyang tubag ba kay kanang murag wala joy batasan. Wala edukasyon. Bastos. Kita naman ko ano mga message. Lain silang mga message kay naaman ay sa Reddit na OLA harassment, online lending apps harassment na sa Reddit. Dito nila ginapost sa mga message na ilang madawat. Lain bitaw kaayo, papatayin ko ang buong pamilya mo. Ang anak king. Ay dili wa po ni abot sa point naging na may papatayin pero nagkukunwari ka pa, ikaw yan, wag kang magkunwari, ikaw yan, may iba ka lang account, ana. Why edukasyon na mga replies? Ing ana ang reply ko, hala, ing ani maningil ang mga, unsa man gusto nga app? Unsa to nga app? Murag talam sa to nga app. Basta giname drop. Giname drop. Ang app. Ang app. Wa ta kabalo kung unsa nga app. Unya, mo to nga eventually nawala naman po tong harassment. Pero wala lang, nag-share lang ko nga, pwede na siya. Pero anyway, kana din ng mga duplicate account ng mga friend nako, pang-imbestigahan ta mo. Kung nakoy time lang ha, o sahay wa koy time. Kay basing ano na mo duha ka account, kay basing di duha yung girlfriend. Ay, basin. Basin di duha ang inyong uyab. Pareha sa gibuhat ani ni 30-year-old guy na gipost ni Op na 24-year-old. Gi-check ang mga social media, limpyo legit. Wala, how'd siya mo tago. Oo. Ako, personally, as personal accounts, isa ra gyud akong account. I only have one account. Okay? But, I do have a secondary profile sa Facebook, but it's for work. Ay, kana, mo dawata. It's for work. Kanang, nakoy 6 friends dito. Mga amo ni. So, mga amo na ko og coworker. So, legit to siya nga, dili to ginagamit pang kabit. Kay kung pang kabit to, murag tinuod dapat to nga profile. Like, 500 friends, 1,000 friends. Ana dapat to. Ingana dapat to, di ba? So, naa kay separate work account kay para ang imuha mga kabuang sa personal account, di makita sa mga amo. Dapat ingana na, guys. Dapat ingana.
ayaw ninyo i-add inyong amo sa inyong personal Facebook. Kay kung mananghid ka nga, magpa-check up ko kay nayayay ko. Pero ni adto di kag Buda. Mao gani. Nilaag di ay ka. Nilaag di ka. Sa imong boss. Nag-night market di ka. Mao. Nag-mall di ka. Mao. So saon na unya usahay ka nang mag-judge ka. Mag-judge ka na kay ibang post. Hoy, ikaw babae. Dili biya ka gwapa, pero nganong ing anak ka, magpost-post ka ng kalagot mo. Magpost-post, magpadungog-dungog or magpost ka og kanang pangaway. O mga pang-away or mga diha ba ang ubang tao, diha lang ang ilang outlet. Diha lang ang ilang they don't have friends and family to vent their feelings out, di ba? So diha nila iagi sa social media. Makit-an sa imong amo. Lisod na. Kay makaingon nimong amo na Dili siya formal. messy ka na tao. Oo, dili formal, dili siya bastos siya. Why Why edukasyon? edukasyon? Oo, nga na ang among lola. Ang among lola nga si Mama Naida. Kaluoy po sa Ningon atong og lola. bastos, Magsige na why lang edukasyon? Oh, iconic man gud na siya nga one moment. Paingon niya, bastos, why edukasyon? Forever etched in my brain na siya nga linyahan niya. Lain po na ako ang forever etched in my brain ng ato ang uncle. Kinsa isog dira, gawas! Nana siya. Ano na tungod sa aircon? Nakalimot ko, murag tungod sa aircon. Oo. Murag tungod sa aircon. Nagpaon mo tag aircon. Pero nga nung niingon siya kinsa isog diya gawas, kita yang gipadunggan mga bata. Dili, oy, nangita lang siya away for the lain people. Oh, kaluoy pod kay dili man ta niya hilabtan no kay buutan man siyang uncle. Mm. So dito na lang niya igawas yung kalagot sa silingan. Di, lain kaya mong childhood guys, kay kanang normal lang sa amo nga na kanang literal jumbaga na jud sa mong gawa sa balay. Alcoholics ang amo ang surroundings. Oo, alcoholic people and a lot of violence not towards us, dili man jud. Ay nagoy normal naman ano kanang sa labi na sa millennial na may spanking na itabo. Na. Pero dili kami ang gijumbag-jumbag kanang akong pasabot ba kay normal lang na nga nag-inom pa sila, happy pa. Happy pa sila sa sugod. Oh, Kadugayan nagkadugo naman ang di ko kalimot ang atuan di ba natin outdoor chair? oo na. Katong white nga bakal. katong bakal na chair. It's a set. It's a set. Oo, set. 'di ba? 'Di ba? Anang glass ba itong table ato pero bakal lang iyang foot, 'di ba? Nag-inom pa sila. Normal pa kayo. Niya nangahubog na. Di ako sa kwarto nadunggan na nako. Ano na sila. Vikings na kay paminawon. Ano na mga pirata. Pagkaugma kring nagkadugo ang atong white chair. It's a traumatic scene. Ay, di ay ba? A traumatic visual. Murag murder scene. Oh, murag crime scene. Naay mga dugo ang chair. White bit to. Kung gani no. Naay dugo. Ano ko, saan naman ni? Ay, sa akong utok ba? Normal to siya. Oo. Normal to siya. Pero karon, hala, wow, dili dito normal. No, it ain't. Dili dito normal, guys. Dagan kay violent na people sa among surroundings. Pero naarang-arang ang sila ron. Tigwang naman good. Ayo sa bagay gikapoy na. Adri na tamahuman. Okay, Biz the Academy ta please. Biz the Academy. Biz the Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is kabit. Ay, kabit. The original meaning of kabit in standard Filipino, kabit is a verb that literally means to attach, connect, or hook something. Hang. Can you read the sample? Pakikabit naman po ng kuryente sa bagong bahay. And the translation is, please have the electricity connected to the new house. In slang or colloquial meaning of kabit, in everyday Filipino slang, kabit refers to a mistress or a third party in a romantic relationship. Usually someone involved in an affair with a person who is already married, or taken. So, ang sample sentence is, grabe! Kabit pala siya ng boss natin. Kaya pala, VIP treatment lagi. Sa Bisaya pa. Grabe, kabit di ay siya sa boss nato. Mao di ay VIP treatment Oh, di ay. all the time. Okay. Ang translation niya is, wow, turns out she's our boss's mistress? No wonder she always gets VIP treatment. Wala siya. I'm VIP in this company. 51%. Na siya, guys. Og, kwanta. Vote in the poll! Usahay.
Tama ba manimalos sa taong tanaw nimo nakaminos sa imuha? Or would you just let fate run its course? Oh. A. I am the karma. I'm coming for you. Oh, she coming. Or B. I'll move on and let karma do its own thing in the right time. Ay, oo, formal. Formal na karma. Dili, karma nga gi-initiate yun nimo. So, pwede ka mo mag-comment sa Spotify, sa YouTube, or sa Facebook. Ay mo kaulaw. Mas more Never commenters, the more commenters, the more Chances of winning. oh yes. O nya, outro na tanong. Yeah. Okay. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod sa Spotify, sa Facebook, sa YouTube, wherever, para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang, Dili Ni Advice. Og, basi gusto mo mag-send sa mga og letters or na mo'y mga feedback, suggestions, or questions, please, reach out to us. Ayog, kaulaw. Dili mo na mo i-reveal. Never i-reveal. Never! To submit anything like stories or questions or gusto ba mo mag-sponsor sa mga or you would like to donate. Just like Ter, Yayu, Carmen, Steven, Sonia, everybody. Visit DiliNiAdvice.com. Again, that's DiliNiAdvice.com. Our coffee and GCash QR codes are over there. Yes, and that's all, folks. Diri ra ta mahuman. Salamat kayo, guys. That's all, folks. See you next time. Bye!